Unya ang afirmatibo nini ang Seventh-day Adventist pinagi ni Brad Nano, no, gikan sa habig sa Seventh-day Adventist. Ilaning gipirmahan pinagi ni Brad Pablo Nano Jr. og ni sa negative side si Brad Kenneth Alvin Bustamante. So ang mahitabo nini mga kaamigo, mga kadayalog, 15 minutos sumala sa nasabutan, 15 minutos nga pagbabarog sa affirmative, o nya 15 minutos sab ang interpellation period kung buto pasabot, no, bad kini ang 15 minutos sa pagpangutana, no, interpellation period. O nya mao ra sab sige hapon sa negative side na sab sa pagbabarog unya iyahang indigar ang pagpamatuod sa afirmatibo. So 15 minutos gihapon unya 15 minutos gihapon ang interpellation period. So ang rebuttal na daw ay pinaman 15 just lang 5 10 15 10 minutes. Ila 5 lang. Okay na nimo brad Pablo Nano, 5 minutos ang rebuttal para sa mga mahatagan nato og idea sab ang ato ang mga uban sab, no, mga speaker kay ang rebuttal na panay wala na tayo question na lang sir sa rebuttal, wala na stanza. Dire, no, affirmative mubarog ka 15 minutos kay ikaw may affirmative unya 15 minutos sab nga interpellation sa negative unya paguman na kining ni ang baylo na po, no, imo na po nga ang negative side na po mo nigar sa imong gipabarog unya ikaw na po imong niya sulod sa 15 minutos paguman na kinsay mo daw ng mabilde magribatal mo tag 5 minutos wala na sa pangutana na wala na inclusive sa amin, no. So okay, ang rules na to simple lang kayo, no, dili na ta daghang rules, no. Unang-una ang pangutana nga yes or no kinahanglan tubagon una unya usa ka minuto gyud ang tubag, no. Kung dili sa mahurot ang usa ka minuto na nahuman na imong tubag moingon ang gipangutana nga sunod nga pangutana para di puta maghulat sa oras kay mahangin nga ato oras, no. So muna kini ang pangutana nga oo dili yes or no tubagon una unya usa ka minuto ang tubag, no. Ikaduha nga punto, dili mo sapaw samtang dili pa moingon ang gipangutana nga sunod nga pangutana ilabi na kun wa pa mahurot niyang usa ka minuto nga allocate, no. So aron dili ta magsapaw-sapaw. Kun dunay gikalibgan sa mga ato ang mga debater unya wa sila kasabot sa dagan mo-object sila dili sa katbang ko dili sa moderator, no. So sige lang kay maningkamon lang sa bugo nga masabtan ako ang inyong dagan sa discussion niya, no, niya kuno naman koy kakulangon. So pili ra sab kayo na to na istoryahan, no, aron sab nga hanay kay friendly discussion naman atong hinumduman nga kitang tanan mga Kristiyanos, no, dili ta ni lain-lain nga mga pagtulunan kundi usa ra ta nga Kristiyanos manalahi lang ang atong hituan dito sa atong simbahan. Okay, so wala na, okay na to, no, pangutana ini ang usa ka minuto nga tubag o niya kini ang dili musapaw mo ra ginay pinaka-importante. Okay, so sugod ta sa affirmative. Okay. So affirmative 15 minutos pagpamatuod sa tema nga imong ipabarog. Pamatud-an ko nga ang Santo Papa sa Roma nga ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta mao ang 666. Sumala sa masabot og makwenta diha sa Biblia og mga referensya. Pagsugod nimong tingog affirmative, magsugod na gihap ang oras. Okay, daghang salamat sa ato nga tinahod nga moderator Brad Alan Pilari. Mayo nga buntag sa tanan nga mga suking tigpinawan ini nga sabi nga Malindang Broadcasting Network o sa tanan nga nagsunod ni ining programang Dialogo sa Pagtuo. So daghang salamat sa higayon nga diin kami nagasinabot gyud ni ini nga maong tema ni Brad Kenneth. Actually dili unta ni mo ay topic na to nga giduso pero makidebate gyud si Brad Kenneth tungod kay wala lagi kuno mahuman atong niagi nga Domingo. So actually si kuan atong gipaabot si katong Brad Abel nga nanawag pero kay wala man si Brad Abel, si Brad Kenneth ang ato nga nakasabot ining mong tema mong natigayon kining niya. So ang atong tema nga pamatud-an nga ang Santo Papa sa Roma ilis ni Hesukristo dinhi sa yuta mao ang 666 sumala sa mabasabot og makwenta diha sa Biblia og mga referensya. So kung natay mabasa ani mga igsoon, ato gyud nga pamatud-an. So una, unsaon man nato pag pamatuod? Atong basahon una gyud ang Pinadayag kapitulo 13 bersikulo 18. Nagkanayon dinhi kinahanglan atong isugdon sa 16. Nagkanayon og ang mga timawa og mga kadagkuan, mga dato og mga kabus, mga ulipon o mga taong gawas, ang tanan iya usab nga gipamarkahan diha sa tuo nga kamot o sa agtang.
Nga tungod ini walay bisan kinsa nga makapamalit o makapamaligya gawas kon anaa kaniya ang maong marka nga mao ang ngalan sa mapintas nga mananap o ang numero sa iyang ngalan. 18 gikinahanglan ini ang kaalam kaniya nga may salabutan ipakwenta ang numero sa mapintas nga mananap. Kay kini maoy usa ka numero sa tao. Ang iyang numero unom kagatos ug kan uman og unom. So naay mabasa din mga igsoon nga 666 gini sa uban nga hubad sa Biblia. So muna siya nga marka sa usa ka tawo. So ato na ni nga adi na kay nako ni expand yun tungod kay ato naman ning na discuss atong niagi nga Domingo silbi murag sumpay na lang ni mga igsoon. So ato na lang ning lakturon gyud kay atong time gamay na gid kayo. So ang Biblia naagi gitagna diha mga igsoon nga dunay tawo nga muangkon nga siya Dios. Atong basahon ang 2 Tesalonica kapitulo 2 bersikulo 3 hantod sa 4. Nagkanayon mga kaigsunan. Ayaw kamo pagpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi kay kadtong adlaw dili pa moabot hangtod nga mahitabo una ang pagsupil ug ang pagtungha sa tawo sa kalapasan. Ang taong pagalaglagon nga magasupak ug magapahitaas sa iyang kaugalingon batok sa tanang gitawag og Dios o sa bisan unsa nga ginasimba nga tungod ni ana siya magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios ug magapahayag nga siya Dios. So naay tao gitagna sa balaang sulatan mga kaigsoon. Natong panahon ni Apostol Pablo, giingon ni Apostol Pablo nga gipugngan pa ning tawhanan ni. Kay moabot ning tao nga gigamhan ni Siyawa, moangko ni siya nga siya Dios. So karon diretso ta sa referensya tay sumala mas masabot siguro moingon ning ato nga katbang ron nga mabasa ba diha brad nga Santo Papa ginan sa maong teksto. Wala man ta magpamatuod nga gitawag og letra por letra gid basahon o word for word, di ba? Kay pamatud-an man. Unya ang ato nga tema nagisgot man nga sumala sa masabot og makwenta diha sa Biblia. So, unya ang gingon sa pinadayag 13:18, ang adunay kaalam muhimo sa pagkwenta sa mao nga marka. So ang adunay may kaalam mao'y makahimo sa pagkwenta nini. So kita ka mga Seventh-day Adventist, kita nga mga naa sa sakop sa iglesia sa Seventh-day Adventist, kita gyud ang adunay katungod sa pagkwenta niini tungod kay namatay kaalam gihatag sa Ginoo. Unya ato nang nasa basa ganina mga igsoon nga naagi di tao nga muangkon nga siya Dios. Unya ang giingon ra ba sa balaang sulatan, ang kanabang muangkon nga siya Dios kanang mohimo siya sa pagpasaylo sa sala ba? Ato nga nakabantay mo atong dumtan sa mga eskribag Pariseo nga miingon si Ginoong Hesus nga ang imong sala gipasaylo na. Ya matod pa sa mga eskribag Pariseo, pasipala kana batok sa Dios. Kay ang pag-angkon di ay nga kana mo pasaylo kag sala, kana gitawag dai siya og Dios kuna Dios di na ang pasabot ana. Unya karon kinsa man ni mga tawhana nga nangangkon mga igsunan atong basahon. Kining ilaha nga kining basahon nga kining gitawag og doktrina Kristiyana. Ilaha man ni. Ato ning basahon mga igsoon, nagkanayon dinhi og ikaw man padre, ilis ka sa Dios dinhi. Igampo nangatanan og ikaw man padre, ilis ka sa Dios dinhi. Igampo mo ako aron pagwadon sa Dios ang akong mga sala nga tanan. So muna siya, ilis ni Kristo dinhi siyuta, unya nagingon dinhi, ilis ka sa Dios. So naa nagimi angkon mga igsoon, ako igo ra kong nabasa ani, wag ko mag tumo-tumo ani nya na may masabot gyud. At sa ano to pagpabarog nga kini gyud ang Santo Papa ilis gyud ni Jesucristo dinhi siyuta kay naamang estima god. Nya ang Santo Papa sa Roma ilis ni Jesucristo dinhi siyuta. O naagyapon sa doktrina Kristiyana mga igsoon. Nasayod ko nga naamang gid ni naghutbot man niya to ang mga igsoon ani nga pinalangga usab nga mga sipdi, kabalo man sila ani. So ato ning idala pos publiko aron masayod pud ang mga tanan na kaigsuunan o sa mga Katoliko nga wala mahibalon ini. Nga ang Santo Papa di ay sa Roma giilagin lang ilis ni Jesucristo dinhi siyuta, no? Sa pahina 33 sa doktrina Kristiyana nagkanayon. Unsay Santa Iglesia Katolika? Ang Santa Iglesia Katolika mao ang katilingban sa mga binunyagan nga tanan nga miila sa Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi siyuta. So nabasa na ang atong hapima mga igsoon. So maglisod na ginig
bungkag nga atong kaatbangan ni kinabasa naman. Kung makahatag siya referensya karon nga nag-ingon ang Santo Papa dili ilis ni Jesucristo din si yuta, kana mura makatabla siya ning timaha. Kay ilaha man niyo. Ilaha man gini doktrina Kristiyana doktrina Kristiyana. Alangag ila ning limod ra ba nila basta mapiki sila. Nga dili daw ilaha. Pero ilaha gini, no? Colegio distributed by Colegio de la Immaculada Concepcion, Cebu. Printed by BBC's Print Shop, Cebu City. So muna siya mga igsoon nga nag-ilagi di ay ang Santa Iglesia Katolika nga ang Santo Papa sa Roma ilis ni Jesucristo din hisiyuta. Umaingon man siya. Unsa man ilis ni Jesucristo, unsa man ang Santo Papa brad, ilis ni Jesucristo din hisiyuta o ilis sa yawa din hisiyuta. Wala man ta magtima ana. Ako lagi gibasa lang gyud. Igor ko nagbasa gyud sa inyo nga kuan. Kini bang basahon ninyo? Unya ang giingon lagi nga ilis ni Jesucristo din hisiyuta, muangko na siya nga Dios. Unya karon ato nga pintahon mga igsoon. Maingon man na siya, nabay opisyal brad nga basahon na ba kay ikahatag nga opisyal basahon sa mga Katoliko nga nag-angkon nga ang Santo Papa sa Roma ang titulo ana mo na ang gitawag og ilis ni Jesucristo din hisiyuta. Dili na to na mo oy gipamatud-an karon mga igsoon. Kaya ako nang giingon, wala man ta magtima og titulos Papa. Ang akong giingon ilis man ni Jesucristo din hisiyuta. Lahi na pud to nga topiko. So kini lang gid iyang bungkago ni. Makabasa siya ani, mo na akong giingon makabasa siya nga ang Santo Papa sa Roma dili ilis ni Jesucristo din hisiyuta. Automatic makatabla siya ato ang pinalanggang katbang si Brother Kenneth. Unya mo abot na siya pamahayag niro. Abot po ni siya atong kanang ilaha mga Biblia ang paggamiton nga katong gigamit ni Brother Danilo atong niaging Domingo nga The Voice Bible. Ilahar man putong Mr. Moderator. Usay atong objection ikat That atong is time no. a fallacy of populi. Fallacio. Bot pasabot. Di siya muhisto. Mr. Moderator, ipalihaw kong cut sa time. I-post lang ang time, i-post. Bot pasabot, ayaw pagpalaban sa publiko, Brad ano, ayaw apila ang naminaw, si Brad, mga brother na itong naminaw, kundili pabarog diha, kay fallacy. Usa ka na ka-error sa debate. Okay, Please roll, Mr. Moderator. objection na granted. So balik ta sa imong topic, pamatud-an nga ang Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta mao ang 666 sumala sa masabot og makwenta diha sa Biblia og mga referensya. So isip moderator atong ipabalik sa tima ang imong pagbabarog sa imong tima. So inaot nga masamtan sab no ang ato ang paghatag og lugway. Okay, affirmative padayon sa imong hilisgutanan. Padayon ko mga igsoon. Muni ang ato lang giunhan siya. Ato lang giunhan siya kay maabot man guni atog yung mga Bible nila God. Ilaha man po ng Bible, Biblia sa Kristohanong Katilingban, sa The Voice Bible, unya ilaha na nga mga Biblia minugna na sa kining gitawag og kining Santa Iglesia Katolika. Nya ilaha ra po nang kanang komentaryo nas ubos. Nya mo gamit man sila ana, Brad. Mao ba ni ang 666? Nya Nero Kisar man lagi dinhi. Wala man ko matuod Nero Kisar. Wala ta mo matuod na iso mo out of topic na siya kun ipangutanan na sukat bang. Nya moingon po na siya gamit na siya atong libro sa Seventh Adventist nga katong gitawag og mga buhat sa mga apostoles. Wa gihapon ta magtima ana. So kini ra gyud nga kuan. Focus kita din istima kay naman sa ato ang roles nga mosubay sa tima dili muli kay sisyo. So mo ni siya maigsoon mo ra gid bungkagon sa ato nga katbang. Unya kay ato naman napamatud-an gid no. Nga ang Santa Iglesia Katolika o Santo Papa sa Roma ilis gyud dinhi ni Jesucristo dinhi yuta. Last 5 Karon, minutes. Last 5 minutes lang gyud gamay kayo. Nga atong oras. Sige lang mga igsoon. So ato nang napabarog nga ilis gyud ang Santo Papa dinhi sa yuta ni Jesucristo dinhi yuta. Karon kay naamay kining pulong 666 god. Pero atong timan-an nga ang tima nagkinayon sumala sa masabot og makwenta diha sa Biblia. Di ba? Ang makasabot ra maoy makakwenta. Unya karon makakwenta ba tanini? Makakwenta ba kanini Brad nano? Makakwenta oy. Ngano man? Kay kasabot man ko na amo koy kaalam lagi iyon lagi sa pinadayag 13:18 nga ang adunay kaalam ipakwenta ang kining gitawag og numeros tao unya mao na ang siya ang 666. So ato ning kwentahon igsuon. Unya sumala sa kining referensya nya atong kuadon sa pwede man ta mo gamit og online mga kahigalaan kay naam punta karon sa kining gitawag social media man ta karon. So pwede ta mo gamit online. Atong gi-search mga igsuon sa gitawag og 2021 ancient Roman alphabet symbols.
atong tanahon. Ang U ani mga igsunan nagpasabot, ang V ani equivalent siya sa letter U. So man siya ang ako lang gipasabot daan kay aron makwenta na to ni. Oh. Sa ancient 2021 ancient Roman alphabet, naman tayo mga online man ta karon, i-search po ninyo igsuon para makaingon mo dili wala ko magtumo-tumo. Oh man siya, ang V equivalent siya sa U. So unsa mo nato pagkwenta dinhi mga igsuon? Ang Papa nga ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Unya kung ato na sa linatin na nga pamaagi mo, ingon man na siya, Brad. Ang Santo Papa sa Roma, ang titulo ana, official title ang sa libro na mo, kuan man. Kining gitawag og ning unsa toy ilahang terminolohiya na maigsuon sa Latin. Vicarius Christi mas siguro to. Oh, Vicarius Christi. Dili man na siya mo kuan og 666, Brad. So, wala man ko magpamatuod atong Vicarius Christi. Basta ipangutana po na sa tuwang katbang. O, out of topic na po na. Kaya akong tema, wala lagi Vicarius Christi, wala po yung Vicarius Pilide. Maabot po na siya dito sa mga pangutana Vicarius Pilide. Wala pang pamatuod ito. Dini ragis tema, mga isan. Dini kita magtuyok-tuyok. So, muna siya nga, masabot ba? Nga ilis ni Kristo din ni Siyuta, maong 666. Masabot, kaya nga naman. Kining tauhana man God, mo ilaman gini siya nga Dios. Unya, ang kining gitawag og Dios mga isunan, maogyod ang Santo Papa. May angkon mo guni sila nga siya Dios, sumala ani ilahang kwan o. May angkon man ni sila nga ilis ka sa Dios, dinhi siyuta. So si Kristo Dios biya, muna ang giilisan sa Santo Papa. So muna siya kung atong kwintahon na siya, sumala sa makwinta og musabot, 666 ginang naa. So wala gi lain nga ikapamatuod mga kaigsunan. Wa po sila ilain ikapamatuod ani nga, bra dili na 666. Last 2 wala minutes. gi lain mi angkon nga siya Dios. Niron kisar nga nabaday kay mabasa Brad Kinit nga miangkon si Nerong Kesar nga siya Dios wala man, pero dili man po na mo topic ginato. So kana mga pangutana mo giandam kabalo kung daghang kag pangutana, daghang ig referensya sa Brad Kinit manghinaot ko nga naa ba kay magamit ani mga referensya haron nga kini isa ra gini ka referensya akong gigamit pero baro gid atong tema. Last 1 minute. So basin ka andam na siya mga pangutana karon atong hulaton unya kanang tema kanang pangutana nga dili mo kawas sa tema kay di man tapoy di mo kawas tema. So salamat isan mga kaigsunan sa inyong pagpaminaw ining simple kay nato nga pagpabarog. Nga nabasa gido ang tema nato Santo Papa ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta. So magpaabot ta sa mga pangutana nga unta musubay sa atong gipamahayag aron atong tubagon. So akong ibalik sa ato nga pilangga moderator og sa naminaw karon daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Andam na ko sa pagtubag sa mga pangutana ni Brother Kinit. Okay, so imong gilip ang 35 seconds alang sa imong 15 minutos nga pagpabarog affirmative no si Brad Pablo Nano Jr. So mao to iyahang pagbabarog sulod sa 15 minutos sa tema nga pamatud-an niya nga ang Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta mao ang 666 sumala sa masabot og makwenta diha sa Biblia og mga referensya. Although karong mga orasan niana ta sa interpellation period, subot pasabot nga pangutan-on sa negatibo no sa habig ni Brad Kenneth Bustamante sa Catholic Faith Defenders ang gipabarog no sa affirmative pinagisab ni Brad Pablo Nano sa Seventh-day Adventist sumala sa tema nga ilahang gisgutan. Ang atong oras alas 11 unya na ta magkimbaya no mga viewers ug ato asab nga mga nagapaminaw sa ato ang ato ang programa karon ilabi na sa kutob sumabot sa 104.7 Radio Sakto Pagadian unya live simul usab kita karon sa 99.5 Radio Sakto San Miguel buot pasabot nga kining inyong freely discussion karon madunggan ni sa tibok probinsya sa Buanga del Sur unya i-live sab ni unya dapit no alas 12 hangtod sa launa sa programang Prodeo et Ecclesia sa programa sa Catholic Faith Defenders sa RMN DXPR mo na nga lanog-lanog ang ato ang tingog karong mga orasa. Atong pangutanon ang affirmative andam na bakas sa pagpangutana ni Brad Kenneth sa negative. Andam na Brad. Negative side andam na bakas sa pagpangutana sa affirmative sumala sa tema nga gihisgutan. Tinahon nga moderator andam na alang sa pangutana. Sa unang bungat sa imuhang mga baba negative side magsugod og ihap ang taknaan 15 minutos interpellation period. Sumala sa imong gikanayon nga ang Santo Papa sa Roma ilis ni Kristo dinhi sa yuta mao ang 666 migamit ka sa pinadayag ay sapaw. Migamit ka sa pinadayag kapitulo 13 bersikulo 18. Nasayod ka ba nga
ang inyong librong nagsulti nga sa paghubad sa pinadayag kinahanglan dunay preterism nga haligis paghubad na nasayod ka na wa sumalas yung libro. Usa Niyan ka tubag. minuto nga tubag. Niyan tubag. Nasayod man o wala, Brad Kinet, wala mo gud sa tima Objection, God. Mr. Moderator. Unsay atong Ang objection? rule nato categorical must be answer categorically. Ang categorical nga answer ang Yes. tubag. Ang pangutana pangutana kategorikal. Oo, dili tubagon una niya usa ka minuto ang tubag. Ang inyong libro gaingon nga diha sa pagsabot sa pinadayag kinahanglan ang preterism nga pagsabot. Nasayod kay ni wa oo dili. Niyan tubag. Wala lagi estima. Objection, Muna nga, Mr. Moderator. ang imo nga pangutana. Objection, Okay. Mr. Moderator. Ato sa Palihog tubaga una. Nasayod ka og wa ay ha ka mo qualify. So isip inyong moderator sumala sa pamalandong sa moderator haom sa tima ang iyang pangutana kay kini ang Pinadayag. nasayod baka wala sa pinadayag nga gigamit sa nimo nga teksto sa imong pagbabarog. So ang pangutana tubagon una oo o wala unya usa ka minuto ang explanation. Okay, negative side. Sige, atong tubagon. Bisan wala estima, atong tubagon. Objection, Mr. Moderator. Okay, so atong likayan. Palihog ayaw gamita ang argumentum di ignorasyon. Fallacy. Ang pangutana yes or no tubaga. Okay, Ayaw pagdangop nga wa sa tima ang moderator miingon na sa tima. That is fallacy of ignorasyon. Okay, as a moderator. Ignorante diha senatad sa debate. Palihog Mr. Moderator ipatubag. Okay, as a moderator. Tubaga. Mm. Ang inyong libro nag-ingon nga sa pagsabot sa pinanayag kinahanglan preterism. Tinuod ni o di? So ang as a moderator, ang pangutana sa negative ngadto sa affirmative, tinuod ba ni dili oo o dili unya usa ka minuto ang tubag affirmative? Niyan tubag. Tubagon ti ka, Mr. Kinet Bustamante. Ang paghubad diha sa pinadayag 13-18. So, tinuod na siya. ang Okay, tubag no, tinuod. as a rules, no? As a Okay, rules. tinuod. So, okay. Explanation Okay. ako, tinuod Okay, na. okay. Unya, wala man gud ta mag-debate og preterism o kana bang paghubad sa pinadayag. Ako lang gigamit ang tekstos pinadayag. Unya, ang atong tema man gud nga pamatud-an sumala sa mabasa og makwinta des Biblia. Akong gigamit ang pinadayag 13 sa pagbasa. Wa man to magkuan og preterism. Okay. Wala Time, mingon bitaw ko. time na, Isa time na. isa bagsapaw kay na may isa ka minuto. Time na. Okay, Oo. time na. Ah, sige, sige. ganyan na nagwan. Sige, Ah, sunod pala, na. Ang tima nag-ingon sumala sa masabot. Ang inyong libro giingon nga kinahanglan preterism nga pagsabot. Haom sa tima. Matod pa nimo nasayod kag unsay preterism. Unsay preterism tubag. Niya tubag. 1 minute nga tubag. Giinante ka nasayod kog preterism unya nangutana karon unsay preterism. Objection, Mr. Moderator. Okay, Ana objection. tunggalan pagtubag. Okay, sa ato sa klaro na. Sige, Sige. unsa atong objection sa negative? Fallacy of populi. Ayaw pagpalaban. Counter objection, Mr. Moderator. Fallacy of populi. Sige, unsa atong counter Unsay objection? objection mo? Unsay fallacy Gitubag nga na nako nako? siya. Ay sa pagsapa bro. Sige, Mana sige. man ka? Wala man ko immoral pang moderator. O, Sige, sige, atong unahon na. Sige, atong unahon ang negative sa Okay. iyang objection. Matod pa niya Mr. Moderator, simpler kayo. Oo. I-define ang preterism nga pagsabot sa pinadayag base sa imong tema. I-define. So sumala as a moderator, matud pa niya kaganiha sa pangutana nga unang pangutana nakasabot ba ka unsa ning termino gigamit ang imong tubag Nakasabot. nakasabot. Oo. So ang iyang punto nga dili mo kawas no sa ibang Wala may counter objection ka, Mr. Sige, Moderator. counter objection. Ako siyang gingnan, nakasabot ko. Oo, Kaya mo okay. ko ng libro preterism. Unya, ang utana siya unsay preterism? kana. Ug anan ti ka unsay preterism, basta mo surrender sa kaning timaha nga atong gidebatihan. Mr. Moderator. Okay, Fallacy. Ay sa kay wala pa ko Okay. Objection, Okay. Mr. Moderator. Sige, naman na yung Fallacy argumentum ad logica. Sige, siya sa. Ano usa man ni nga falasiha? Usa ka fallacy nga mo assume nga pasurindero ng kaatbang palasina sa debate base sa lagda sa debate. Okay. Palihog tubaga Counter objection, i-define Mr. Moderator. ang preterism Counter kung di objection. ka ka-define ayaw. Wala gyud sa tima ang ato sa iklaro alang sab sa naminaw kay kini atong programa dialogo ra ba niya. So ato ang balikon, atong i-clarify ang pangutana sa negative kay naman ta sa interpellation period. Negative side, klaruha ang imong pangutana ngadto sa affirmative aron mas kuha niya ang Perteng sakto. klaruha Mr. Moderator matod pa nasayod kog preterism. Karon ayaw bakaki ang publiko Mr. Nano Junior. Kung unsa ang preterism i-define
para mudalugdog dayon ang Yeah, kamatuan. As a moderator, nakuha na ko ang punto sa pangutana sa negative. Gusto sa Nasayod negative mo siya. side kay matud ba nimo nasayod ka unsay preparation, gusto sa negative side nga i-define utom sabot imong explain, imong expand. Mutubag na ko. Okay, 1 minute. Mutubag na ko. I-define na ko ang preterism basta mo surrender lagi ka ni Objection, timana. Mr. Moderator, fallacy. Okay. Ay sa Mr. Pretor kay nagtubag ko sa Objection, putana. that is a fallacy. I-define na ko ang fallacy. preterism. Kabalo ka kung Ay sa wala. fallacy. Wala man sa tima na to ang Strawman preterism. argument. I-define na ko nini Okay, as a moderator, sige. Roman argument. Ayaw lagi pagsawa sa Ato asang paminaw ng iyahang sige, ikaw sa una aron pasabtan nato. Okay. Sige, mo nga objection. Nganong mo object ko nga that is a fallacy. Unsa man ning fallacy di ay? Unsa man ning magdebate gani dili na nato unta. Dili na unta Mr. Monitor, dito siya og objection. Dito og punto sa iyang Sige, objection. asa. Gitagaan kog chance. Ayaw. Sige, objection. Mr. Monitor, nganong fallacy of logicam? Ngano man? Kay gusto siyang musurrender, gi-assume niyang mudaog ka. That is his Truman argument. O sumala sa lohika sa logic of debate in fallacies. Mr. Monitor, Tuon okay. ayaw. Okay. Taas kayo ang panahon, Kung nagkuha na siya, kay- nag-lecture na. Giya- Debate ning ni Asa, Abrad asa, Kinit, asa, dili asa, ni lecture. asa. May nang lecturean tika ka Nasayod debate ko kay ang unsay mga fallacy. Okay, Ay ko isipin niyo. lecture kay nasayod ko Okay, fallacy. isipin Okay, niyo. nasayod Wala ta kag magdebate fallacy. unsay Mr. fallacy. Munir. Wala ta magdebate preterism. Nasayod Balik kag sa akong fallacy. tema nga ang Santo Papa sa Roma ilis din sa Cristo Dencio ta. Muna sige. ko punto. O, sige, as a Ay ko moderator. lecture kanang Okay. fallacy kay sayod ko na. Objection. Okay, affirmative side. Pero panahon sa pag-lecture. Sige, Panahon sa debate. Sige, affirmative side. As Sige, a moderator, pangutana ka ng atong klarohon, atong klarohon ha, as a moderator sa ang pangutana sa negative side Define. gani ha, gi-define kay matud pa nimo gani sa mutubag nga nasayod ka. So follow up niya pangutana, I-define. i-define. So ang imuhang encounter nga tubag Kay- nga kay imuhang Dayan man, hatagan siya og musulindir una which is wala na sa roles, policy, no, matud pa. Kay ngano man imo man giangkon nga nasayod ka sa term ayang gigamit. So gusto niya ipa-define. So ang as a moderator, as a moderator, kung kaya ba nimo tubagon o dili, pwede ka man sunod Di pangutana. lagi tubag lagi nako siya. Kaya na ko na tubagon ang preterism. Kaya nakabalo ko unsay preterism. Okay. Ay sa pagsapaw Asa, ra kinit. 1 minute. Ay pagsapaw lagi. Nasayod ko unsay preterism. I-define na ko ning niya aron makabalo ka sa diha nga mo surrender ka sa tima kay balik ka adto ta sa preterism. As a moderator, no? As a moderator, dili man as a moderator, no? Balik lagi Isip ko sa sa tima, kayano nga kay Balik niya sa nga tima. yano nga moderator sa pagpahayag sa inyo mga tubag. Ang unang Balik niya kita na ko sa tima. asa affirmative aron nga maklaro alang sa naminaw kay dili lang biya kita mo naminaw ni ato nga programa karon no live ta sa tibok sa mga del Sur. Ang yung una niya pangutana, nasayod ba ka sa term? Ingka nasayod. Niya ang ikaduha niya pangutana, i-define. So ang imong tubag nasayod ko pero muhatag kag encounter nga kay ni angkon. So which is wala na sa rules. Oh, okay. Kung mo tubag ka, tubag ka lang. Kung dili nimo kay tubagon, ay lang pud ka next pangutana para Okay. mo padayon ta. Tubagon Tubagon ro niya Salamat mo tanan na, tagaan pangutana. ako siya sa tubag. sige, imo na tubagon. sige. I-define ang kuan, ang sa to nga words. I-research siya. Preterism. Preparation, i-define. 1 minute na Nasayod tubag. lagi ko og unsay preterism rin kinit. Pero niya ang akong kondisyon. Ay dili na ka muhatag ang kondisyon. As a moderator, ha, wala kay right nga muhatag ang kondisyon imo tubag lang. I-explain kay nasayod man Ang preterism, kana. ako nang i-define, ang kuna sa publiko, wala ka masayod din eh. As a moderator, wala na Unya, sa rules. sa diya mo angkon ka, As a ako nang moderator, asa? i-define. As a Sumala sa moderator. mabasa sa preterism. As Unya, a moder- balinta sa sige. tema sa preterism, surrender ang tema nga. Objection, Mr. surrender Moderator. ang Santa Iglesia Catholic. Fallacy, grabing fallacy ang atong Roma. Ilis sa Grabing Cristo fallacy. Resulta. Sige. Surrender ang tema kay mo balik ta adto sa preterism magdebate. Mr. Moderator. Sige, as a Surrender, moderator. moral. Ako ba, point of order. Sige, point of order. Sige, granted. Matag ba niya mobalik sa tima? Oo. Wata ni kawas tima. Kawas Ang kasi maba- wala ayaw. tima Asa isa preterism. tumaga, sige, iya Okay, pa ka time. Sige, sulod mo. kay sa Wala gani yung ka time. preterism. Karon, Wala ay yung sa Brad, preterism. pabota Basta sa tima, siya. wala yung preterism. Di, Basta. pabota sa siya. Di, kay ang inyong magundagan sa pangutana, imo na magituwag. Sapaw. Kao nasayod ko. Objection, Mr. Moderator, Okay. ha? Ipabasa sa ang tema kung naabay word preterism. Katungdanan, Sige, point ipabasa. of order. Mr. Moderator, ipabasa. Point of order. Sige, Kaya ato mabasa sa ang granted. word preterism. Point of order. Sundan ako siya sa Okay bro, preterism. okay bro, ano, nataron Oh, sa sige. interpellation Kaya period, kung no? wala gani diha, kawas ka sa tema, Brad. Mr. Moderator. Brad, ano? Asa Mr. Moderator. asa hilom sa mo duha ka parte, no? As a moderator, nata sa interpellation period, no? So ang pangutana niya, iganiharan nimo tinubang. So
obligado ka nga motubag kay imo man gitubag sa panguna niya pangutana. So dara na nimo kung imong tubagon o dili. Point of So order. pili ka maingon nga sunod nga pangutana ilis di kay di ko katubag or ka dili ko ganahan motubag. Counter objection, Mr. Moderator, Sige, ha? counter objection. Gitubag na nako siya, nasayog ko preterism. Unya ako siyang gikondisyonan, kay wala naman gusto ang preterism. O sige, atong hatag ang Ako siya kondisyon. kapuron dito, O sige, wala ano na lang yun? ang topic ko. Sige, araw lang yun malinaw ta. Negative side, dawaton ba nimo ang iyang kini ang kondisyon nga sa iyang tubag? O Mr. doon Moderator. na kay encounter objection. Fallacy of logic Wala ka. kita magdebat pala Ay, sapaw. Asa, Abi asa. ba nagsunod Sige. mo sa napulo ka sugo? Ayaw pa napaw. Sa bro, sige. Mr. Monitor, Ay, sapaw. nangulitaryo na. Siya, Kung siya, sa siya. objection niya, Ang tima nimo, Kung sa objection niya, ang okay. tima nimo Affirmative. sumala sa masabot. Bitaw, sumala sa masabot litra po litra. Di pangutanan ako ang inyong libro ang pagsabot di ay sa pinadayag nga imong gigamit preterism nga pagsabot. Karon mingon ka nasayod ka sa preterism na estima. Mr. Sige. Monitor Pakirol, Punta na. na estima wa. Sige, ang Basahan ang tima, Mr. sige, Monitor. ang Nabay pangutana, preterism. Sige, basaha. Nabay preterism. Kung naa, ako nang tubagon siya. Sige. Ang ah. tima, pamatud-an ko nga ang Oo. Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo din sa yuta mao ang 666 sumala sa masabot og makwinta diha sa Biblia og mga referensya. And I word preterism. So alang sa tunay sa tuang Decision. Ayaw, sa tuang balik, dialog. balik. Okay, Moderator, may okay sa kontrol no, so affirmative. So alang sa tunay sa Okay, dagan sa sunod. tong friendly discussion, sige ato na ilisan nga pangutana kung okay ang negative side Okay, aron go. nga mo padayon ta. Okay, sunod nga pangutana. Sunod Atong nga ba? ipaklaro niya ang preterism kay aron maklaro gyud. Matud nimo ang Santo Papa mao ang 666. Sumala sa 2 Tesalonica kapitulo 2. Moyon ka nga kanang tawhana mini gina. Yan, tubag. 1 minute. Mauyon ba? Dili kategorikal ha? Mauyon ba nga mini ka na? Oh. Yes, mini na siya. Kay dili ko sa tinuod nga Dios. Sunod Kunya, nga ay, sa pangutana. Ay, sa 1 pagsapaw. minute pa. Sige. Ay sa pagsapaw kay napay Sige, isa ka minutos napay pagtubag. oras. O mini na siya. Kay dili mi angkon kana mi angkon nga siya Dios, dili na siya tinuod nga Dios. Unya ang inyong libro, ang inyong basahon mi angkon nga ili sa Dios nga makapasaylo og sala. Mo man ang akong gipamatud-an. Wala kanang pangutanahan nimo brother Kenneth kung mini ba tinuod gina siya nga mini, dili siya tinuod nga Dios. Kay mi angkon ra ba inyong papa o inyong mga kaparian nga Dios Time. ili sa Dios. Sige, Sunod sunod nga nga pangutana. Kaya ang Santo Papa mini man di ay. Mm. Pero sumala sa inyong basahon si Ellen G. White mini nga propeta. Objection, Mr. Moderator. Abot Ang Ellen White. pangutana na ang pulong mini na estima Objection, ang Mr. imong Moderator. ang akong pangutana tubaga. Sige, ato sa Sige. patiwas na pangutana. Ayaw pag langas na yon. Mo Sige, pa mo magpangutana o Sige, pag affirmative. period. Sige, affirmative. Ato sa klarohon ang pangutana. Ay Matod sige, mo sige. mini nga mini matod pa ang Santo Papa. Pero ang inyong libro si Ellen G. White mo mini. Ahay tinuod ani ikaw o inyong libro. Matubag na ko o Okay, mo tubaga. objection ko, mo Okay, objection ko. sige, objection Ano sa man? atong objection. Mr. Moderator, wala gistima ang Mrs. White. Naabot naman po siya. Lahi na po ng tima, Brad Kinet. Surrender sa lagi ng tima. Objection. Kaya ano po, balintas. Objection. Sige, ato na po Ayaw yan. pag-apilar sa Oral, publiko. Unsay mo ang unsay mong encounter objection negative. Oral. Sige, sige, Yeah, sige, objection ako. counter objection. Sa brad, Mr. mana ka, no? May objection na ka. Ah, sige, Sige, sige. encounter objection sa negative. Unsay mo encounter objection na negative. Ay, bali ato lang ang yun ng palibo sa SDA nga kung Ilom lang sa, kung napiki na gani mulaban laban nilang pero ayaw lang yama-yama sa plane relax Sige, lang. sige, kaya ato nang hatagan unyang panahon, no? Sa kay nang ato ang ini pamahayag sa ninyo mga guest, no? Sila Relax nga matagal lang. lagi magpanahon niya. Relax Sige, lang. resume. So, Matod niya. Kung bater ta sa rason, way labot si corazon. Mr. Moderator. Sige, encounter objection. Ang akong pangutana manggod na estima kay ano man matod pa niya kining sa tupapa mini pero diri sa ang libro di man sa tupapang mini. Ang mini si Ellen G. White man di ay pangutana tinuod ba niya ang Counter libro? objection, Yes or Mr. no? Moderator. So ang iyahang pangutana atong klarohon ha, ato sang klarohon as moderator. Matud pa nimo affirmative nga ang sa tupapa mini pero sumala sa inyong libro sa referensya kay gamit sa negative side bilagi ni Brad Kinet nga ang mini day nga isigutan din ha dili ang sa tupapa nga dili sa Ellen G. White. Imo ba nang dawaton nga pangutana o mo next question ka? Dili ko mo dawat ang Mr. Moderator. Nga naman? Sige usa objection ka. Objection ko. Sige, Kaya nga usahay naman, mo out of objection. topic na siya. Okay? Kung gusto siya tubagon ako nang tubagon, basta iya ang kunon nga out of topic. So, Mr. Unya, Moderator. balhin ta dito sa pagkamini na imong tima mini si Ellen White. Balhin ta na biyain ning timaha, biyaan ton timaha ang kuna nga pildi ka ning timaha. So, Mr. Moderator. Sige. Okay, Mga so- kuna sa publiko nga pildi Mr. ka, balhin ta Moderator. Ellen White. Sige, umanay mo ang Argumentum kan. di populi perminti. Wa man din ni ka
Mr. Moderator, reaksyon na komentaryo, oh. Ato sa Oy, sagot pati nga. That is Kasi objection, may paminaw. counter objection sa brad ha, may counter objection Lahi ang ka. objection sa mga komentaryo. Ingon man siya, wa man din oh. Oh, that is objection. Nag-isang Objection na Okay, komentaryo. okay, sige, May atong katabasas paminaw. yung libro. Ang libro nag-ingon man. Nga si Ellen G. White. Oh, napagani sa imong kauban. Oh, hatag. Hatag. Oh, kay mapil mo kay hatag. So hatag lagi. Oh, hatag lagi. Magsulti ni mo diha. Okay, Oh, sunod. hatag. Okay. Kay naaman di ay sa inyong libro. Si Ellen G. White mini nga propeta. Sige. Ellen G. White, ang inyong founder. Karon miingon ka sa tupapay mini. May tinuod ini. Ikaw inyong libro. Affirmative, imo bang tubagon Ang tubag. pangutana? Kung wala palagi ang pulong Ellen White, ako ginang tubagon nga santo papa mini. So- Naaman ko imo ang Ellen Okay. White, wala man gud sa tima gud. So so isip pa moderator no? Balik ko sa tima. Okay. Ayaw sana ilahi sa nato na si Ellen White mini, lahi na pa ng topic. Okay. Pero kung gusto jud kang Ellen White, surrender, hural. Objection. Grabe Grabe, palasigan. Okay, isip moderator. So kini nga sa pangutana sa negative side sa iyang buti pangutana sa affirmative. So klaro nga dili niya tubagon kay wala sa Wala stima, matuban niya. Okay. So atong pangutana ng negative kun mo padayon mabasa sa pangutana o mo padayon gapon sa atong maong iyang pangutana. Matod pa sa atong pinangga, di siya motubag. Di na to pugson, kundi Okay, siya sige, motubag. sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana. Kaya ang Santo Papa, mao maghaang 666. Boyon ka nga kining Santo Papa ha, impierno gyud eh. Okay. Perno gayud na. Ngano man? May angkon kun nga Dios. Nya may angkon og Dios. Nya mana pa siya. Karon man kini yoduron man lagi sa perno. Moabot na po ng Ellen White ron. Baana pa na Objection, iya, Mr. mahitabo Monitor. sa tapos panahon. Wala na po na stima. Pero ang ada Santo ko Papa, may abot ni Ellen G. impierno White. man, Siya na po impierno. ining dangop ni Ellen G. White, Mr. Oh, Monitor. Atong kiunahan siya kay mo mugamit Siya na po ibidangop ni Ellen G. White. Okay, Ay, time. sa pagsapaw, Okay, President. okay, time na. Sige, sunod nga pangutana. Ay matod nimo may Sige, sunod impierno pangutana. man. May impierno man di ay ang Santo Papa. Pero matod dire sa inyong libro Last Day Events. Ay sapaw. Ay sapaw, Mr. Pinangga. Pangutana. Maingon dire Seventh-day Adventist who have had great light which exalted into heaven. In the point of privilege, pagayod yoron sa impierno. Matod pa nimong Santo Papa pagayod yoron. Pero dire sa yung libro ang Seventh-day Adventist maday nag-akusa sa Santo Papa pagayod royon. Nasunod na dungog ni Waniwa. Okay, sa minuto nga tubag. Akong tubagon ha, nadungog na ko ang imong tima, nga ang imong pangutana wala sa tima. Objection! Wala ta Objection. magtima og Okay. Ellen White. O 70 at Okay, so isip pa. Asa moderator, sige, sige ha. Sa pawa kay Kung maingon siya wa sa tima, isang at sa moderator. Dili kay mo ingon nga, may tubag ka, niya was tima na puro, tapos Sige tima brad, inisip na to imong tubag sulod sa 40 segundos. Ayan na butang igwa sa tima. Sige, padayon sa imong tubag. Sige ha. Pabayag Imong lang. gipangutana nga Ellen kanang 70 Adventist ang ako tubag lagi wala lagi stima 70 Adventist bad. Wa lagi stima gyud. Unya kana po nimong basa wa po nay Santo Papa mo nang pertigyong pagkalayuwas topic gyud. Mr. Balik Monitor, sa tima aron ka pangutana. makapus guys kung tima Matod balik pa niya maimpierno. Sige, sulod pangutana. Itubag na niya ang unang pangutana. Ang isda nakuha siyang kagulingong baba. Matod Mr. pa niya Monitor, impierno. sige, sige. Nangumentaryo. Maimpierno Sige, pangutana. ang Katoliko. Pero sumala diri sa inyong libro, Seventh-day Adventist, plural. Perti daghana. O mauday ni pagayod yoron sa impierno pero matod nimo ang Santo Papa mayod yoron brad. Sige, pero sa pangutana. inyong libro kayon Sige. kamo. Nadungog nimo ni wa. Oh. Yan tubag. Nadungog na ko nga out of topic ay mong pangutana. Muna nga balik lagi stima Brad Kinet. Out of topic. Ayaw lagi pag sa Bidagan. Brad Kinet kay tubag ba ni di ko may objection. Di ko na tubag mo out of topic. As Akong a- gina- out of topic. out of topic. Sige, Ayaw pagsapaw as lagi. as a moderator, dili ta mo gamitan ng pulong nga out of topic kay wala man tay Isa nga katungod, diri. wala man tay Isa nga katungod nga diri. mo deklara nga Di ka tubag Balo na siya. di sa katubag dili mao tubag. Isa Ang nga diri. moderator mo imo deklara nga out of topic or nasulod ba ang topic no. So ang atong punto karon nga tubagon lang ang pangutana aron nga maayo ang dagan sa atong diskusyon. Last pangutana na lang kay wala Layuan tay yun. oras. Sunod nga pangutana. Tapos ang pangutana. Matod pa nimo ang mga Katoliko. Kumikan kay mini nga magtutudlo na ang nasa tima matod pang Santo Papa yudyoron gyud sa impierno. Sumala gyapon siyang libro nang lakaw uban kang Hesus nga nagkanayon. Kita reperado sa mga Seventh-day Adventist mahimong aktibo sa kampo ni Satanas. Pangutana, hain ang kampo Satanas ang Santo Papa o kamo? Usa ka minuto nga tubag. Objection Mr. Moderator ha naabot na mabug kampo ni Satanas. Oy, Naunsa naman sa pagsapaw kay Sige, object sige. ko. O, sige, Ay, sige. pagsapaw. Objection na to. Sa to Oo. objection. Naabot naman ni kampo ni Satanas. Naabot naman po ni og mga 70 Adventist.
iya naging gidawat Mr. Monitor nga dili gyud siya kapusgay sa sayon kay nakong explanation sa pangutana. Okay. Sige, atong Out of ihatag. topic yun. Sige, atong ihatag Dili. ang counter objection. Di gyud na out of topic kanuman. Ang pinadayag 666 iya ni Satanas sumala pa sa ilang pagtulunan. Karon dili man na yung 666 sila man kampo ni Satanas ang pangutana tinuod ni di pagitubag kategorikal. Objection lagi Mr. Moderator. Ipabasa ko balik ni Brad Kinit ang tema kay bisig na wa siya ka Sige, basa. isip pa. Naabay kampo ni Satanas. Naabay 7. Palasi. Mr. Palasi Moderator. naman ugos Asa, ni monitor ay asa, pasuwa. Okay. Basa, Okay ha. basa. Asa, affirmative ug negative isip inyong moderator. Atong Basa, klarohon tema. atong klarohon tema, no? Sa tinuod lang kani yung tema, dili kay sa specific mo na nga doon na gyud mga words usay nga magamit nga maingon ta nga dili nato mabasa litra por litra sa Biblia kay kini balagdaan sumala sa masabot dili man specific. Oh. No? General broad man nga paghatag sa utana. Okay? Ang tema, pamatud-an ko nga ang Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta, mao ang 666 pamatud-an pa lang, wa pa na pamatud-an, no? Muna nga sa Mr. Monitor. muna sa affirmative, imong pamatud-an. Mr. Moderator, humana ko pamatuod gis Oo. topic. Unya, dinhi siya mo pusgay sa kung timang ipamatod. Maabot man siya kampo ni Satanas, abot siya 7 Day Adventist, yudiuron sa impierno, wala man nas timang in taon oy. Okay. Okay, so Ibalik sa timang, Brad Kinit, balik. Wait Okay, okay, bro. nga nung napangutanan ako. Oh, sige, tagaan tog time ha, Dos tagaan tog. Timoteo 2:4 ulipo ni Satanas mulingkod. Unya gigamit niya kaganiya 2 Timoteo 2. Objection, Mr. Monitor. Wag ko magamit. Ikaw. Verification. Wag ko magamit og unang Timoteo 2:4. Timoteo. Wala ko magamit 2 Timoteo 4. Wala. 2 Timoteo 2. Thessalonica. Oh, Thessalonica. Okay. Sige. Okay. Sige, Dok. Oh, Thessalonica. Si San Pablo mo nga pagkasuwat ana. Sige. Di ba naa dito Satanas 2 Thessalonica? Unsa man pangutanan ni mo? Oy, Unsa Ate, man? kani, pwede ro sige, ikaw sunod. Hindi, action Paguman mo, niya. pangutana, unsa man to? Di, Paminaw. paguman niya. Di, asa bro ha. sige. Kay doon na magoy mga butang nga dili na to makuha sa pangutanag tubag lang. Sige. Ato sa tagan sa og pwede order na ikaw sunod. 1 minute ha, pwede Sige, mo. 1 minute. Nga nung napangutanan ako, 2 Thessalonica. Kay naa dito, alagad ni Satanas. Kaya iyan yung gisumpay sa 666 kay iyang masabot. Nga Santo Papa. Karon ang inyong libro, si Satanas, mo di naan ninyo. Mr. Monitor, unsa man ni? Asa, bro. Imo nang kitagaan og panahon ni. Asa. Wala pa sa 1 minute. Paguman niya. Paguman niya, paguman niya alternative. Ikaw na pod. Ang sa o tuluy po ni Brad Serrano, mga Sige. kauban niya kay unsa naman Sige, ni napaka- Mr. Moderator. order. Oh, nangilabot na po siya glaeng nga kuan. Point of order. Ipatiwasan ang 30 Wait, seconds. Brad, relax lang Brad, Sige, relax ipatiwasan lang. ang 30 seconds. Sige, dahil paguman ikaw. Relax lang. Ang inyong libro na kaingon di gyud ko nibuhi ang pangutanaha kay naani sa imong pamahayag kaniya mulingkod ang ulipon ni Satanas. Karon kamo man day ulipon ni Satanas sumala sa iyong libro. Pangutana nadungog nimo wa. Yan tubag, Mr. Moderator. Tapusan na ng tubag. Oh, tubagon ako Mr. Oh, Monitor. tapusan. Akong tubagon, out of topic gihapon yung tema. Tubag. Di na tubag. Akong tubagon, out of topic. Di ba na yung tubag? tema. Sige. Ayaw lagi Sige, magsapaw. bro. Sige, Sige, bro, no? Sige. Di ba na tubag out of topic? Sige, Ayaw lagi magsapaw. atong klaro na Ayaw bangkana. magsapaw ba? Sige. Ayaw magsapaw. 1 minute kini ko. Di Ayaw ako. Okay, Ayaw magsapaw. isip pangod inyong Magsapaw ka, ikuan sa Sige, monitor. isip pangod moderator, no? Atong likayan ka ng pulong nga wa sa topic, out of order. No, ya paguman mo tubag. So ato lang tubagon. Tubagon na nato, no? Para nga alang sa naminaw. Kay dili lang kita mo naminaw karon mga wasa. Sige, Okay. atong laro ng pangutana, katapusang tubag. Sige. ang akong pangutana Mr. Brad Pablo Nano Jr. Matod pa nimo nga ang Satanas mao ang Santo Papa nga nasa 2 Thessalonica. Karon kamo man day naulipon ni Satanas sumalas yung libro. Nadungog ni Monewa nga kamo ulipon. Tapusang tubag. Objection, Mr. Object ko, Mr. Auditor, ha? Usay mong objection. Sige, usay mong objection. Kami na sa Brad Kinet. Wala lagi estima na to Brad Kinet. Ipabasa na po Mr. Monitor. Wala lagi estima nga. Kamo ang mga 70 Adventist ulipong Satanas. Wala estima dia. Ang tema hinoon nga ang Santo Papa sa Roma, ilis ni Cristo dinis yuta. Mao ang 666. Wala lagi 70 Adventist. Oy nga mao ang Satanas. Mr. Moderator, Ayaw sa kay wa pa kumuhuman. Okay. Sige, ipatiwasa. 20 seconds. 20 seconds. Wala agi estima, Mr. Monitor mo na nga dili na po tubagon kay Okay. wala mas estima. Kana, okay. Kanang mo haom estima para nindot ang debate tubal. Ina ani nga kuan Atong okay. Sige, time na, humana. Atong iparol Sige. sa moderator Sige, kung counter. mabay tima, wa ba tima. Moderator, ikaw may moderator pakirol. Gigamit niyang 2 Thessalonica, dunay pulong Satanas, lambigit niya sa Santo Papa.
Wa ba day sa tima ng utana man ko di man lagi Santo Papa kamo man. I-roll Mr. Monrito. Isip inyong moderator nga ang tima pamatudan ko nga ang Santo Papa sa Roma nga ilis ni Jesucristo din sa yuta mao ang 666 sumala sa masabot og makwenta diha sa Biblia og mga referensya pagbarog sa affirmative nga ganiha gigamit nimo ang teksto nga gigamit sa panikilit nga gipangutana nimo. So isip moderator obligado nga tubagon ang mga pangutana kay gigamit nimo ang Nasa teksto. timawa. 2 Tesalonica ang gigamit mo kaganiya. So iyang gi-counter ang pangutana. Nasa So timawa. nasa tima atong Okay. pangutanon, atong klarohon ang pangutana sa negative ngadto sa affirmative. So, base sa teksto nga gigamit kaganiya. Sige, balik na sa pangutana. Sunod nga pangutana. Matod pa nimo ang Santo Papa 666. Karon si San Pedro may unang Santo Papa sumala sa inyong basahon Armageddon. Uyon ka si San Pedro 666. Niyan tubag. Okay. Niyan 1 tubag. minute. Dili ko mo uyon. Okay? 1 minute to explain. Si San Pedro, dili na mao ang unang Santo Papa. Oh, lahi naman po ng tima. Sige, 1 minute Si bro. San Buwasan. Pedro, dibatihanan pa na siya. Nya kanang naa sa libro na mo nga ingon nga Santo Papa mao ang unang si San Pedro unang Santo Papa sa Roma. Kuha na siya kining gitawag og statement na sa Katoliko nga gi-quote po sa mong libro. Okay. Pero kana siya, lain na po na siyang dibatihanan mahitungod si San Pedro unang Matod Santo Papa. pa niya si San Pedro dili 666. Pero ang iyang tema mga Santo Papa tanawon tani ang Santo Papa sa Roma. Ang Santo Papa atong Santo Papa sa Roma ilis ni Jesucristo dinhi sa yuta. Karon kay Santo Papa man sa Roma, San Pedro sumala sa Alpha and Omega. Santo Papa man siya sa Roma, So, kay Santo Papa man siya sa Roma, dili man ka ni 666 si San Pedro mo yun ka nga dili data ng Santo Papa 666. Okay, katapusan pangutana na Diyan bro. tubag. Sige. Kung kinatoliko nga pagsabot, si San Pedro, Katoliko. Yan ang una nga Santo Papa sa Katoliko. Kung kinatoliko nga pagsabot. Unya kana kay Katoliko man nga pagsabot, statement sa Katoliko, quote sa Alpha and Omega sa among libro, mo na siyang gisulat dinha. Pero sa Inadventista nga pagsabot, dili unang Santo Papa si Wala time. Pedro. So wala siya labot tong 666 kay ang 666 katuro tong mga Santo Papa nga miangkon nga siya Dios. Okay, so Moto naman ang na 666. okay naman na ato ang 15 minutos nga interpellation period. So atong tagagtag sa kabagsak sa atong mga guest atong mga debatidor. So salamat sa nindot og maayo nga pangutana og tubag no. Friendly discussion na ning ato alang sab sa ato ang mga naminaw. So karon humana man ta sa pagbabarog, humana po ta sa interpellation, ato na po ta sa negative comment. But pasabot sa negative comment, go on sa negative side ang gipabarog sa afirmatibo gamit ang mga Biblia o referensya sumala sa inyong tima nga gipirmahan. So 15 minutos gihapon nga pagpabarog sa negative side, pagsupak sa ipabarog sa afirmatibo sa 70 Adventist. Si Brad Kenneth Bustamante sa Catholic Faith Defenders 15 minutos sa pagguba sa tima nga gipabarog sa affirmative 15 minutos. Salamat Mr. Moderator, salamat sa itong pinangga si Brad Pablo Nano. Kining orasan nga guba musulti gyud tinuod. Mr. Moderator, Mr. Moderator, kadang iyahang intro diha ipakuha na kay ngomentaryo na siya kanang gitawag og atake gyapon na siya. unsay ngalan sa palase? Unsay ngalan? Gitawag siya argumentum ad hominem. Unsay ngalan sa palase? Argumentum ad hominem Unsay lagi. buhat pasabot na? Sige, sige, ikaw sa una. Argumentum ad hominem nangatake siya personal. Kay iyang nilito ko si pangalan? Gigamit niya Sige, ang Nilito ko sa pangalan? Sige, sige. Ato sa Gigamit niya ang Wa pa ko nasugod, bugsik na ka. Sige, sige. Naunsa ang tao. Okay, atong klaro na. Sige, unsay imong objection affirmative? Wa pa ko na wa ko Sige, minglito unsay. sa pangalan. Okay, sa atong klaro na. Unsay imong objection affirmative? Pa gani. kanang iyang gigamit karon nga ang orasan mutugan gyud iyang gipasabot nga atake siya personal sa kuha. Argumentum ad hominem na masabot gyud na siya. Pinaagi sa iyang gigamit nga. So, but pasabot nga alang nimo, so alang nimo affirmative nga kining may atake sa personal. Oh, gigamit niya ang Okay. ilustrasyon. So lang. kini nga negative. So okay Okay. ba ka siyang encounter ng objection? Dili na argumento ad hominem nga naman wa man ko sulti ngalan. Okay, so as sa Gapaandar pa moderator ko sa wala sa sakyanan. mo-mention og ngalan nga si Bradano Og sa Kungkol. gapaandar pa ko sa sakyanan. Ayaw na kong dakpa, wa pa man ko nagpadagan, gapaandar pa man ko. Unsa po ka oy? Sige, negative comment. Ang akong Time start. pagklaro, ang pakyas kapag pangandam, mo'y pagpangandam sa imong kapakyasan. Ano man? Kaya ang imong tima nindot man kayo unta? Ang Santo Papa sa Roma, ilis Jesucristo din hisayuta, mao ang 666.
Okay na to imong counter objection niya affirmative. So padayon na ta sa itong Okay, topic. padayon. Okay. Ang oras resume. Okay, wa pa mangyod na uga ang mga laway sa mga ngabil sa pinangga siyang paglitok nga si San Pedro dili 666. Pero ang iyang tima Santo Papa sa Roma, kinsa man ni San Pedro di ay. O kinsa man ni San Pedro, obispo man ni sa Roma nga mo'y Santo Papa. Na-address sa ilang basahon, no? Ay maning basahon na to ni ilang basahon. Kinsa maning Pope, kinsa man ni San Pedro. Kay mo ingon naman ni Guas Tima niya dito mo adtos moderator. Ang atong paklaro mo nang na kinsa maning Pope, no? Kay ingon man diri ang Pope, Bishop of Rome. Unsa daw ang Pope? Bishop of Rome. Kinsa man ni Pedro? Atong ipadayon jutay diri gyapon silang basahon kung kinsa ni Pedro ang nag-ingon diri sa inyong basahon. Peter, Apostle of Christ, first Bishop of Rome. Unang obispo sa Roma, pero matod pa niya, dili biya San Pedro Santo, ang 666. Bungkag na, usa pa ba'y bungkag na ko nga nabungkag naman? Bisa rin. Di ba? Usa ba'y bungkag na ko nga hingpit namang nabungkag sa iyang kaugalingong argumento ang iyang tiba? Kaya giingon man rin ang Santo Papa sa Roma, ilis ni Jesucristo din hisayuta mong 666. Nya, last nga mga pamahayag ini, miingon man siya nga, tanan na brad! Domingo, tanan na brad! Siya may namahayag na. Karon miingon na siya nga, dili si San Pedro. Oy, two opposite statement cannot be both true. Bisaya, ang duha ka man nagsumpaking pamahayag, naagi di tinuod na. Na! Kinsa may tuan-tuan pa ba nato ning magsupak man sa kaugalingong pamahayag? Di ba? Matod pa niya sa unang pangutana nato na sayod ko Brad unsa ng preterism. Pero pangutana unsa may definition sa preterism? Ang definition sa preterism muning niya ang preterism nga pagsabot mo'y gamiton dias pinadayag. Kay gigamit yang pinadayag kapitulo 3 ang gingon diha manggod preterism. Dunay pagsabot, ang tima na ay pulong pagsabot, nga hitabo kini kaniadto pang panahon. Sa pagsulat sa pinadayag, nahitabo na dito ni adtong panahon na. Dili na pwedeng i-aplikar karong panahon. Nya mangita tag kinsa ng tawhana, kay that is preterism interpretation sumala sa inyong pagtuon kung nakabasa kining giyas pagtuon sa Biblia. Sa Eskwela Sabatika, Enero, Hulyo 2022, inyong libro. Kay, sumala sa yung libro nga kinidi ay nahitabo na kaniadto kinsa man ang tawhana. Ang Santo Papa ba na? Dili, oy. Dili na ang Santo Papa. Kaya ang pag-ingon nila nga kana Santo Papa 666, sumala silang librong The National Sunday Law ni John MacArthur nga nag-ingon. Kana di ay nibuto April 18, 1915. Unya nasulat ni usa man ning tuiga nasulat ni panadayag 90 AD. Unya iyang i-aplikar sa ilang gi-define ni adto pang usang pitsaha brad basig eksamon tani April 18, 1915. Una pa milutaw sa kawa ang Ajinomoto. Ay milutaw kining argumento nga ang Santo Papa 666 sumalas ng libro. Oy, layo kayo mo nang nangutang nganong wa mas tima? Naa sa tima na that is preterism nga pagsabot. Now, kinsa maning naa sa Revelation chapter 13. Kay ang trabaho sa tong pinangga mutumbok sa kinsang tawhana nya kana 666 man. Nya iya namang giingon kaniya dili San Pedro. Kinsa man ang tawhana? Kay moingon gani ka kining akong gihuptan kuan ba ni libro. Nya moingon siya nga dili na libro unsa man eh. So moingon man tadi man na Santo Papa sumutog ang tag kinsa. Kinsa man na? Ay na atong basahon brad. Salamat kayo sa nindot kayong Biblia nga atong nahuptan karon basahon nato ning Biblia nga New American Bible. Kinsa man ning naadre. Dili man idi ay Santo Papa. Kayang naadre si Kaisar Nero. Oy, si Kaisar Nero maning naadre. Ato na kong basahon kung kinsa ni. Kay masipyat matani kung dili nato ni tarungon paghubad. Naambo na nga
tarungo na to ni paghubad Brad Nano, no? Kung kinsa na diha. Matod pa diri, this may be reference the popular legend that Nero, kinsa? Nero. Santo Papa di. Dili, oy, si Nero day ni. Nero sa iyang panahon, no? 868 AD. Sa iyang panahon, sumala sa pagtuon preterism, nahitabo kaniadto, haom kayo ang ilang pagtuon. Pero kiniray wa kahaom. Ano man, gamao-mao na magkwinta, sumala siyang masabot. Matod pa niya gigamit man akong Armageddon God, ang katungkuan God. Kinini ang doktrina Kristiyana. Kita na hinay tudluas tong kagaling yung libro. Ha? Kung sa may giingon dre. Si San Pedro, gisupak na niya. Ngatog niya San Pedro, dili, Santo Pap, dili 666. Pero naadri una, oh. San Pedro, kang San Pablo, og sa Santos. Og ikaw, Padre, ili sa Dios dinhi. Igampo mo ako na pa di, ili sa Dios nga. Magpaampo. That is non sequitur. It does not follow. Iampo, matapa ang makapasaylog sala, maunay, 666. Kini day sila, mag-away ni sila mga sa pamilya, wa day pasayluay. Kaya mo pasaylog sala, 666 man, mo na nagkabahin-bahin. O kung sa may kuandre, atong tiwas mong pagbasa, gipasabot man eh. Ili sa Dios. Wala biya maingon nga isip Dios. Kaya ang Dios may pauli man sa langit si Jesus. Kinsa man niyang gitagaan si Yahweh. Atong ipaklaro sa Catechism of the Catholic Church number 553. Wa man ni maingon ilis isip Dios. Ang trabaho sa Dios pag-atiman sa iyang mga karniro mo na giingon ni Ginoong Jesucristo. Juan 21:15, Peter, did you love me? Yes, Lord, you know that I love you. Feed my sheep. Atiman na ang akong mga karniro. Muna naglatagaw ang ilang pagtulunan kay wa may nagatiman. O sa may gayon dre. Ako aron ilis ka sa Dios dinhi igampo mo ako aron pawad-on sa Dios ang akong sala sa ngatanan. Og hatagan mo ako og penitensya. Amen. Jesus, wa man tiwas sa pagbasa. Kung Dios pa ang Santo Papa, kung gideklara pag Dios ang Santo Papa, nganong muhisgot pa man ni Jesus? Kung nagdeklara pag Dios ang Santo Papa, nganong magampo pa man sa Dios, nga pa sa iluon sa Dios? Muna mo basa ta, dili po sa tunga-tunga ta magsugod, pwede man na ito masabta na. Basahon na to sa sinugdanan. Gipaklaro na sa Catechism of the Catholic Church usay buot pasabot anang ilis. Ang lunsayng Bisaya kaniadto giisip diyang ilis sa English na representative. Naaman na sa Catechism of the Catholic Church number 553. Wali mo basa aning doktrina Kristiyana ilang pagsabot mo gamiton fallacy of ambiguity. Unsa man nga fallacy? Misabot ka sa nasulat diha sumala sa imong pagsabot, dili sumala sa pagsabot sa autor. Oy, mo na'y masipya ta diha. Matod pa niya, ang Santo Papa, mao man na ang naa sa kuan God. 2 Thessalonica 2:4. Katubang mulingkod nga, ulipo ni Satanas, di man day sila, di man day kita, di man day ang Santo Papa. Ang ilang libro, naglakaw, uban kay Jesus. Tigulaan siguro ni sa daan, kinaglakaw niya. Hingo man diri. 1997 pa rin ni gawas Brad, Hulyo, Agosto, September 1997. Nagpamatuod nga dunay mga sakop nila, dili ang Santo Papa ha, kundili mga sakop nila nga nag-ulipon ni Satanas. Unya kining Katoliko, ulipon ba ni Satanas? Ilang libro itong patubagon ba? Kining Santo Papa, Katoliko man yun eh. Alpha and Omega, Volume 8, page 64. It is true that there are real Christians and Roman Catholic communions. Ang matuod ng Kristohanon Katoliko. Thousands in that church are serving God. Waman kayo serving the Satan. Serving God, may naadiha. Muna nga, pakyas kaayo ang atong pinangga. Bisan wa niya gamita ang vicarious filiae, mga igsuon, kung ilang gamito ng vicarious filiae, di man na magamit.
Kay ang titulo sa Santo Papa sumala sa encyclopedia dili sumala nga bilang volume 15 giingon dire Vicar of Jesus Christ. Vicarious Christi. Dili Vicarious Filidei. Di na Filidei ha? Filidei. Naman si Brother Bilya, no? Oh, Filidei na. Dili na Vicarious Christi. O niya sa pag-compute sa Roman numerals, dili na i-add ni mo tanan. Pananglitan, nag-una ang 1, gisundan og 5, di na addition. That is subtraction. Kay pananglitan, region 9. Kung sila'y pabasahon, ma-region 11 na ta. Kay X, i-plus bang tanan? Oy, sa math, bagsak. Sa argumento, bagsak. Kung anong tuhuan man na to. Maobitaw nga ang inyong libro nagingon. Last 5 minutes. Ikaw, Kapernaum Adventista, nakakita sa kahayag sa Dios sa punto sa kahigayunan pagayudiyoron sa impierno nganong di man katolikong pagayudiyoron lagi nga 666 magana mga sakop na ang mga sakop sakop man sa 666 ka kay lison man na mamahayag ta bro way dokumento ba kinsa man ang naa sa Tesalonika ani atay Dewey Rems mahal ra ba kay ni Biblia hatis magamit ni Dewey Rems naingon dire gaingon dire sa Holy Bible Dewey Rems kanus ani ni gawas perti naman dugaya tao ni matang sa Biblia 1941 February 3 nagingon dire kinsa maning naa de sa 2 Tesalonika ang Santo Papa ba ni Antikristo man ni ang naa dire ang giingon dire a revolt this revolt or falling off generally understood by ancient fathers the revolt of Roman Empire which was first destroyed before coming the Antichrist. Kinsa man ni? Happened already. Nahitabo na. Happened already by the means of Muhammad, Luther, and General Antichrist. Mga sakop din ni Luther, mga sakop ni Muhammad, tili ni ang Santo Papa. Ay, hiting darong target man sa tayo ni. Anya? Matod po diri sa lain pang version. Kinsa man ni dili gyapon Santo Papa. Pero miingon naman ko sa kaniya nga, Brad, wala gyud maipakitang doktrina o libro sa Katoliko nga nagtug-an nga ang Dios ang Santo Papa may angkong Dios. That is very good idea ni Brad Nano. Ano man? Kay nag-anhi din siyang way dalang ebidensya. Ang katungdanan sa affirmative side sa debate to define the proposition. O niya kinahanglan doon na ebidensyang madala. O niya kining gitawag bitaw nila of vicarious filide. Ahatong vicarious filide diha. Human gisulbad naman na sa Conference 70 Adventist. O kana siya forge. Unsa man ang forge? Bisaya na. Dili na mao. Many of the recent critical students document. Muna ang gingon. Ha? Muna ang gingon. At Rome attributed the forgery of ecclesiastic. The chief argument being extrinsic 1. This false document nga nagsulti nga ang Santo Papa vicarious filii. False document. Unsa ba gingon? There is a magazine man sa 70 Adventist Ministry, Church Historian, editor ni SDA, 1948. H. Pope, like any other sovereign, has his own tiara and papal crown. There is, therefore, no one tiara that worn vicarious filii. Last 2 minutes. Walay tiara nga nagsultik vicarious filii. Pero di ta malimot si San Pedro giingnan biat sa tong Ginoo. Pedro, ampingi ang katawhan kay alig-igon ka sa yawa. Mualig-ig sa papasimo na ang iya sa yawa na man sa sulat ni San Lucas. Sa dihang gipaabot ni Jesus si San Pedro giingnan siya. Pedro, ang otong unang Santo Papa nga sumalas ng libro,
unang Santo Papa gyud po nato nga miingon man sa atong Ginoong Hesukristo ngadto kang Simon Pedro, no? Nga kamo alig-igon sama sa trigo ang gigamit diha kamo. Unsa may buot pasabot anang kamo? Daghan buot pasabot ana tanan. Alig-igon kamo sama sa trigo. Og ako nagaampo kanimo Pedro. Alig-igon di ay ang papasi pinaagi sa mga kaaway siyawa. Mahimo lang ni silang dili tinuod ang libro nga iya sila siyawa kung muhulong na sila pagsulti nga ang Santo Papa dili 666. Kay kung magpadayon sila nga musulti nga ang Santo Papa 666, mauna sila'y katumanan sa mga lig-ig nga kaaway sa Ginoo. 10 minutes. Okay, time na. So atong oras Salamat, alas 12 Hayong ito. 19. So nagsugod ta alas 12:04 unya ika 15 minutos na alas 12:19, no. So salamat sa ato ang negative side sa paghatag og negative comment. Karong orasa naka-live na ta sa RMN, no. Next PR So, live sa next PR, so mayong pagtanaw, pagpaminaw sa ato ang mga kaigsunan nga namina karon sa RMN DXPR. So kini ang inyong kadayalog si kaamigong Alan Binyan Pilari ang nakiguban, no, unya nanahimo nini nga referee sa ato ang friendly discussion alang sab sa mga buutan sab kayo nato nga mga debater, no, gikan sa habig sa Seventh-day Adventist o sa habig sab sa Roman Catholic pinagi ni Brad Kenneth og ni Brad Pablo Nano, no. So nahuman na ang 15 minutos sa pagnigar sa negatibo unya nihatag siya mga dokumento, teksto sa balaang kasulatan sa pagnigar sa gipabarog sa affirmative. Ang mahitabo karon, baylo na punta, no? Ang affirmative na side mo imo kusukusos mga pangutana ngadto sa pagguba sa iyang gipabarog sa negatibo. So magsugod ta 15 minutos nga interpellation period sugod sa pagbuka sa baba sa mangutana musugod og ihap ang taknaan 15 minutos. Unang pangutana, Dudong Kinit. Unang tubag, Mr. Nano Jr. Ang akong tema nga gipamatud-an nagkanayon. Ang Santo Papa sa Roma, ilis ni Kristo dinhi sa yuta mao ang 666 sumala sa masabot og makwintas Biblia. Uyon ka ba nga akong gipamatud-an kining timaha, Dong Kinit? Uyon o dili? Usa ka minuto nga tubag. Niyang tubag, ang akong uyunan nga imo untang pamatud-an pero Objection, wa Mr. mitarog. Moderator. Wa pa Asa- kauman. Objection, tubag sa uyon ba o dili? Okay, sige atong paminawon objection. O yun, ang matod ba niya categorical question, o yun baka o dili dayon usa ka minuto nga tubag. Ang iyang tema pamatud-an. Mo inungdan nga wa ko muuyon nga napamatud-an. Kay pamatud-an pa man adri niya wa man ka Mr. kapamatud. Moderator, ipatubag sa uyon ba siya o dili? Wala Usa gid ko ni siya- uyon nga ang- napamatud-an. asa- moderator, ang dili iyang ko tubag- uyon nga napamatud-an. Okay, isip moderator, ang tubag sa affirmatibo nga sa negatibo, o yun baka o dili, ang iyang tubag dili sa o yun kay matod pa wala nimo mapamatudan. Sunod nga pangutana. Akong balikon ang pangutana aron maklaro ni Dong sige. Kinit. Mm. Akong timang gipamatud-an nagkanayon. Ang Santo Papa sa Roma, ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Mao ang 666 sumala sa masabot og makwintas Biblia. Uyon ka ba nga ako'y nagpamatuod aning timaha o dili ikaw? Uyon o dili? Ana. Muna Ana. iyang pangutana, no? O yun baka nga siya mo yung nagpabaro o dili ikaw. Uyon ko nga ikaw nagpamatuod pero wa napamatud-e. 1 minute, Ang ha? imong tema kay dugay rang naluka pa. Kay ikaw mismo nagsulti nga kining si San Pedro dili 666 unya matud nimo ang Roma ang Santo Papa sa Roma 666 imong gibungka gani ikaw galingon imong tema. Sunod nga pangutana. Sunod nga pangutana. Miuyon ka ako'y nagpamatuod aning timaha. Ang pangutana, unsa may tema nga imong giuyunan nga akong gipamatud-an? Ang Santo Papa ilis ni Kristo dinhi sa yuta nga mao ang 666 o ang Santo Papa dili ilis ni Kristo dinhi sa yuta? Unsan timaha akong gipamatud-an nga imong giuyunan? Tubag kategorikal. Niyang tubag ang akong giuyunan og gipirmahan nga tema nga imong pamatud-an lahi man ang Objection, gipamatud-an Mr. Moderator. Wala. Tubaga ang kategorikal. Okay. Objection, objection. O sige, Objection. sige, usa itong objection. Ang akong tema bang gipamatud-an, ako siyang gipapi. May uyon na siya nga ako'y nagpamatuod aning timaha nga Okay. Santo Papa ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Munang gipaluapan ko sa pangutana, unsay tema nga imong giuyunan nga akong gipamatud-an? Ang Santo Papa ilis ni Kristo dinhi sa yuta o ang Santo Papa dili ilis ni Kristo dinhi sa yuta? Ipatubag kategorikal ang pangutana
aron usa siya mo qualify sa iyang tubag. Oh, sige. Sige, tubag. tubag. Sige, tubag. Usa ka minuto. Ang imong gipamatud-an lagi, ang Santo Papa sa Roma nga Objection lagi, ilis- Mr. Moderator. Asa- Ipatubag sa niya. Oh, sige, sige. Ipatubag sa niya. Ipatubag Sa ihatag sa premise sa Oh, tubag. sige. Oh. Sige. Ang imong gipamatud-an lagi nga ang Santo Papa sa Roma ilis sa Kristo dinhi sa yuta. Gipamatud-an unta nimo pero wa man na matuod. Ngano man? Kay ikaw ra may supak si mong tima, wa na pamatud ang imo untang pamatud-an mo na itubag. Sige, sunod Follow up nga pangutana. Follow up. Miuyon ka na kaganina nga akong gipamatud-an ning timaha. Muna nga ang akong paluap lagi nga pangutana sa imuha aron imo gimaklaro. Unsay tima nga imong giuyunan nga akong gipamatud-an ang Santo Papa ilis ni Kristo dinhi sa yuta o ang Santo Papa dili ilis ni Kristo dinhi sa yuta? Tubag kategorikal. Misleading question, Mr. Moderator. Oh, sige, objection. Misleading Sige, question. paminaon ang usay misleading. Misleading man question. Ano man? Ang iya manggod gipamatud-an. Ang iyang gipangutana ganiha Mr. Moderator, muuyon ba ko nga ang iyang gipamatud-an ang Santo Papa sa Roma ilis sa Kristo dinhi sa yuta? Akong giingon nga mao na imong gipamatud-an nga wa makapamatuod. Iyang iyon unsa may imong giuyunan nga akong napamatudan wa man imo napamatud Oh, sige. Isip pa mo Past tense man. Okay. Counter objection, Wa man imo napamatud Okay. Counter Wa objection, nga ha? leading question. Counter Sige, objection. counter objection. Ang counter objection ako, miuyon mo siya nga, ako'y nagpamatod ng timaha nga pamatud-an ko nga ang Santo Papa ilis ni Kristo dinhi sa yuta. Mao akong gipa-confirm saya. Unsay tima nga imong giuyunan nga akong gipamatud-an? Tima ba? Nga imong giuyunan nga akong gipamatud-an? Okay. Giuyon man ka nga nagpamatuod ko Okay, Santo Papa isip ilis. inyong moderator, no? Naman tani naglibot-libot sa itong tema. Ang isip inyong moderator, aron nga mahapsay unya makasabot kay libre ba ta sa remain expire karong mga orasa. Isip moderator, no, Brad, no? Isip affirmative nga tos negatibo. May gamit sa mga teksto sa Biblia, may gamit sa mga referensya. So isip misupa ka sa iyang paganigar ka ganiya. Pili dinha ta mo focus sa pangutana. Di ta maglibot-libot tani ato ang itong pangutana. Ay sa question. o sige, muhangyo ko isipin yung moderator nga adto ka sa mga libro nga gigamit, mga teksto nga gigamit aron sa pagbungkag sa imong tema, aron di ta maglibot-libot aning tema. Kay dili ta mo ambak ani. So adto ta sa mga sulod sa tema. Dili kay ang tema atong lantugyan. Sige, padayon okay ra nimo? Sige, sunod na pangutana, Brad Kinet. Okay. Kining akong tima, tinuod na o dili? Tubag. Okay na. Kana imong tema perti gyud ang dili tinuura. 1 Dili minute. gyud na tinuod nga naman. Mr. Moderator. 1 minute tubag. Ano man? Affirmative kay side ka pero ikaw may guba sa imong tema di na tinuod. Ngano man, ang inyong libro nagkanayon, ang Biblia nagkanayon, nga kining 666 sa pinadayag siniro ni imong gisulti Santo Papa. Mo nang Sunod di nga gyud pangutana. ni Ah, tinuod. wala pa 1 minute, na pa 20 seconds. Kumikan kay di man na tinuod ang amahan sa bakakon Juan de 8:44 iya sa yawa. Kung iya man sa yawa amahan sa bakakon na tinuod karong utuha. Ang isulti sa libro nga 70 Adventist ulipo ni Satanas. Kung ulipo Sunod ni nga Satanas, pangutana. pagayod yoron sa imperno. Sunod nga time. pangutana. Sunod nga pangutana. Matod mo, dili tinuod ang akong tima, ang akong pangutana. Sa imong pagdili, dili ka na bagid mo dili sa akong tima. Oo o dili, tubag kategorikal. Ay, misleading. Sige, Mr. asa Moderator, ha. Objection, Sige, misleading. asa moderator mura man tanig nanguyab, no? So ako Misleading. asa isip inyong moderator, no? Kana pangutana wala na sa topic. Ang atong topic ba nga pamatudan, pamatudan nimo nga ang Santo Papa puli ni Kristo o ka iya sa 666. Unya mihatag kag mga dokumento, Biblia o mga referensya. So gisupak sa negatibo. Mihatag sa og agig pagsupak, mihatag Mr. Moderator, ang akong tima, ang akong oras nagdagan. Ipos ang akong oras. Ay sa agi ipos Kaya ang oras. patay ang akong oras. Okay, sa paminaw sa alang sa naminaw kadili lang lagi kita may naminaw. Live ta sa 104.7 Radyo Sakto Pagadian, live punta sa 99.5 Radyo Sakto San Miguel, live punta sa DXPR 603 but pasabot madunggan ta sa silingan nato mga probinsya. So ang imong pangutana, no, isip isip inyong moderator, ako lang ang iyo nga mo istrita sa atong tema. Dili ta nang uyon bakas imong budili, dili ako mudili, mura mo tag nanguyaban na. Ato ta sa inyong topic, Brad Nano, isip afirmatibo, giguba sa negatibo ang imong ipamarog. May gamit sa mga tekstos Biblia, may gamit sa mga referensya, kato mo'y guba. Sige, sunod Muna pangutana. gusto na ko. Yan, ano pa na, Sige, yan. sige. Sige, point of order. And then ikaw sunod. Klaro na to. Salamat kay Mr. Moderator. Salamat kay sa itong katbang. Ang iyang pangutana, complex question. Fallacy of complex question. Muna nga dili na pwede sa latag sa debate kung na kay libro di logic of fallacies. Dili na pwede complex question na. Sige. O nga, mangitang lang pangutana Sige, ka ng misyon. Sige, di na ka muhatag sa imong komentaryo. Tagaan di ka minuto, di na lang mangutana lang kalargo. Sunod na pangutana. Sige, sunod pangutana para mahuman Ang ka. akong timang ipirmahan dia, ang Santo Papa sa Roma ilis ni Kristo dinhi sa yuta.
sumala sa mabasa din hipod sa inyong nga doktrina Kristiyana, unsay mabasa din ang Santo Papa sa Roma ilis ni Kristo din siyuta o ang Santo Papa dili ilis ni Kristo din siyuta? Tubag kategorikal. Nindot kay pangutana unya ato na ipatubag usa ka minuto. Sige, tubag. Ang imong pangutana sayop ngano man. Objection, Walay pulong isa. Roma. Objection. Walay pulong Roma. Ayaw, Balik ka imong pangutana. Sige, sige, ato Ayaw balik. Matod pa nimo, matod pa nimo. Isa, bro. Ipakon sa moderator. Sige, sige bro. Oh, Atong sige, atong klaro na usba nagul pangutana kung doon na bay Roma diha. Objection, objection, Sige, objection sa Sige, ni. Ang iyang pangutana Objection sayop. sa Iyang gibasa kunuhay gibutangan niya Papa sa Roma, wala may Papa sa Roma dire. Okay. Mo nga sayop ayaw ko Sige. patubag ang pangutanang sayop, complex question. Sunod na pangutana. Sige, pangutana lang ka. Matod niya, wala ko na mabasa Santo Papa sa kung mabasa ani nga doktrina Kristiyana na ay Santo Papa sa Roma, dawaton mo ba yung kapildihan? Tubag. Akong Dawaton gitumbok, dili. akong Sige. gitumbok, di ko Dawaton mo na dawat, dili. di ko mo Asabar, dawat asabar. sa kapildihan, Oh, ikaw sige. na ganiharang napildi. Ha? Ang akong gitumbok, Sige. kining ay sapa. Isa ba, Brad. Ang iyang gitumbok nga tubagon katong imong gigamit nga Kristiyana nga Ipatubag siya. Mr. Moderator, Ipatubag sa sige, pangalan niya. sige, ato sa akong ipatag. akong point of order sita ang page. Kay duha man gud ni gigamit dire, naapod sa page 22 o page 33. Mo nga ayaw i-divert Oh. nga bisan asa Sunod ra na ka pangutana, sunod labang-labang. pangutana, kaya akong oras gadagan. Okay, Sige, kana sige, page. Kini. Kana Kini bang inyong basahon ba? Sige, page. Yan na, Page, kaya sa dagdag mo na, page bro. 33 na kanayon. Okay, tara. Ang Santo Papa sa Roma, ilis ni Kristo din Hesus Kristo din siyuta. Nakadungog ka ba nga naay nabasa Santo Papa sa Roma? Nakadungog ka wala? Sa page 33 usa ka Oh, minuto sa nga page tubag. 33 nakadungog wala? Nadungog na ko Amen. nga nay Santo Papa sa Roma. Okay, sa 1 Pero minute. kining nadungog na ko nga nay Santo Papa sa Roma, ilis ni Kristo, dili imong pagsabot mo among sabton. Kaya ang pagsabot diri ilis ni Kristo, representative. Representative ni Kristo ay isang Wala, sabaw. napay oras, Sige. napay oras. Pero walay mabasa dire Santo Papa 666. Walay mabasa dire litra po litra ayaw po na Asa, tima. asa bro, asa wala pa time. Tima. Sige. So, negative Naputol. padayon. Sige, negative padayon sa tubag. Okay na ka sa tubag? Akong So, tuba. ang oras Asa, sa bro? na. Wala pa. Ay, ayaw, nahimo Wala na mga pa. timekeeper noon. Ay, isa. Asa wala pa time. Negative, affirmative ka, timekeeper. Sige, 15 Atong minutos. ipaklaro. 15 minutos na bilin. Sige, punta na. Oh, sige, pangutana na lang. Wag yun maka. Ay, Brad. Ay, isa, objection. sige, sige, Nagsapa punta na ang lang. imong kaban. Nagsapa ang imong kaban. Oy, ayaw, tingo. Kaya Sige, naminong sige, ka sige, sila, Brad. sige. Cristiano, suka ka. Relax lang. Relax lang mo. Tapti dito, tapti. Kita mag-exon. Tapti dito, tapti. Para dito ka dapit. Kita mag-exon. Oh, sige, mag-exon. Tapti dito. Okay, so Oh, relax atong mo diya. ikatag time ha. Atong Relax ginuwagan. sa budak kay relax sa baby bad kinit re. Kita ha, kini. Yes, sunod pa utana next question bad kinit. Sige. Miingon ka nakadungog gid ang mga tao kaganina sa publiko kay gi-hook up gini karon. Miingon ka nga walay santo, walay Roma dinhi. Pag ingon nimo kaninang walay Roma, unya ang mabasa din Santo Papa sa Roma. Sakto to mong giingon walay Roma o sayop tubag. Ang akong giingon nga walay Roma sakto to kaya akong gibasa page 22. Pero sa page Basta bra, 23 minute. naa na maday Roma pero ayaw putla. Na may 666 kasumpay. Ang imong tima manggod ilis ni Kristo sa yuta mao ang 666. Sayaw pagkapinig una nga 666. Wala man Sunod diri. pa utana. Asa wala pa time. Unya Sige, miingon asa. lang ka ang Santo Papa si San Pedro. Nag-iisip Santo Papa dili 666. Ikaw na po nagubasi mo. Sunod na pa, utana. Wala pa lagi time bro. Pag ulat lang ko mo ingon. Ayaw gubay mong 5 pagkatarungan. seconds, 5 seconds. Ayaw putla ang tima, Brad Nano. Kay, kung maputol yung tima na, delikado. Time. Sige, sunod Di ay pangutana. challenge question bad kinit. Objection, Asa, Mr. Moderator. asa, moderator, Objection, asa. Mr. Moderator. Sige, usa itong objection, usa itong objection. Sama na subjection mo. Ang atong pangutana dapat plain question ug nakay challenge question dito isang at ayaw nako. Sige, okay, na isa ra sa moderator. Tuduan na lang kay para matarong Objection Mr. Moderator. Numitaryo to Sige na, sige na. Oh, Sige na. tuduan yun. Badlunga. Okay, sige, sa Tulungan isip siya, moderator ato nga ipalunsay ato Ayaw lagi komentaryo, bro. verifikasyon. Unsa man Sige, unsa man affirmative, imo to ipadayon imo ha. Tara akong pangutana, challenge question na Challenge siya. question, Ay, sige. Challenge question bad Asa kinit. asa moderator, asa ha, iluwat sa imo pangutana ani atong pangutana kung Sige. kinsa sa negative kung mudawat pa sa challenge. May angko na kaganina nga ang Santo Papa di ay naa di mabasa ang Roma Santo Papa. Unya akong tima po naapoy Santo Papa sa Roma. Unya gidinay nimo ginang wala Santo Papa. Wa pa di kakabasa sa wa nako gibungat ang page 33. Ang pangutana nako unya naay giingon diha masabot og makwintas Biblia ang pangutana. Kining ilis ni Hesus Kristo din ni siyuta.
Kung makwenta ko nga kini mo tukma sa 666, dawaton mo ba imong kapaldihan ining debatiha? Okay, Dawaton mo dili. isip mo dito ha. Sit Usap to, challenge to, shoot down. Challenge question. Challenge, shoot down. Ining Ay, ilis isa ha. ni Kristo din sa yuta. Kung akong Relax makwenta, mutukma sa 666, dawaton ba niyang kapildihan ining takna? Okay, isa ha. Wait, isa, isip pa. Okay, isip moderator. Shoot down. Brad Nano, relax lang. So relax lang ki. Sige. Tama ka isa na, ni asa. sa imong kwenta. Okay, hilom sa. Relax. Okay, hilom sa isip. Dawaton ba? Okay, asa isip moderator. May hatag ang affirmative side alang sa mga naminaw ha. Oy, mayong pagpaminaw sa RMN XPR. Asa ha? Mayong pagpaminaw sa RMN XPR ingon man sa 104.7 Radyo Sakto San Miguel. Pagadian og sa 99.5 Radyo Sakto. Mr. Moderator, ganagan akong oras, Mr. Sige, Moderator. akong gikat ha. Pihatag og challenge question ang afirmatibo ngadto sa negatibo. So atong pangutanon ang conscience sa negative side kung dawaton ba niya nga makwenta niya ang mananap nga mapintas nga mao ang santo pa ba? Ha? Sige atong klarohon. Ining ilis ni Hesus Ah. kulong, ilis ni Hesus Ilis? Kristo din sa yuta. Kung makwenta na ko ni mutukma sa kaya amay masabot og makwenta ko Okay. sima. Oo. Kung makwenta na ko ni nga mutukma sa 666 kining mga pulong, ilis ni Hesus Kristo din sa yuta. Dawaton ba niya ang kapildihan ini takna sa kaugtuhon? So challenge question atong dawaton o dili? Ade, atong ibangutana sa negative kung dawaton bang challenge kay kung dili, dili na po tulugson ha. Kay friendly Sige. discussion ba ni? Okay, huilom na, hukom na ka. Negative side imo bang dawaton iyang challenge? Mr. Moderator, ang rule sa debate, kaya ko 1 minute. Isa. Ayaw, Isa. labi ako ni Sapo, Ibangutana naman ta. Brad. Sige. Relax lang. 1 minute ka tubag. Ang rule sa debate, Dili, ikaw 1 mo minute prove. Asa? Ang Ayaw rule sa tagaisa, Mr. ang rule sa Moderator. debate, Isa. ikaw mo prove. Ayaw Gi-prove sa ka na ni mo ganiya. Mr. Moderator, paminawas ako. Sige. Ayaw sa niya siya pato tagaig 1 minute kay categorical na lang question. Ay sa pa Brad kinit para Sige, klaruhay mo bangutana ha. Ang akong pangutana, conditional question unya categorical. So ayaw sa siya tagaig 1 minute, ipatubag usa ang categorical dawaton ba niya o dili? Usa siya mo explain o dawaton ba niya o dili? Okay Kaya ha? dawaton niya Okay na. pinirmahan Okay na. ni may karon. Okay na. Sige. Okay na. Dawaton ba o dili? Okay na, time na sa moderator ha. Ang iyahang Okay. Gilde siya. Okay, time sa moderator. Point of order ang gi pangayo sa atong negative side. So tagaan na to sa time dili sa mutubag yes or no kay point of order man dili na po nimo imo encounter. So tagaan sa to sa time para point of order yan to dili to ba. Sige, 1 minute point of order ikaw may musunod og mangayo po ka. Ang affirmative side, mo'y mo prueba. Dapat giprueba nimo na ganiha aron mo nay alas nimo. Katungdanan gyud na nimong iprueba nimo na bisan og walay challenge question kay you are affirmative side. Ikaduhang punto. Di ko muuyon na kay sayop imong kwintada. Ang gamay gani sundan og dako minus pero inyo gi plus tanan sayop. So sa may Pero Isa. ang Wapay 1 minute. tinuod nga Wapay 1 minute. 666 kung muuyon sad ka kwintahon na to si Lindsay White. Mr. Moderator. Si Okay. Lindsay White sa Isa. 666. Wala na Wala. sila. Okay, isa wala pa iwan. Bang, naabot ni Lindsay White. Naabot ni Lindsay White. Okay, time na. Okay. Sa time na. 666 ang tima. Okay, time na ang point of order. Sige. So gihatagan ako point of order ang negative para patas tagaan Sunod puti ka, ka. pangutana. Ang mangutana na lang ka. Ako ipaklaro, dawaton niya dili. Di na ko dawaton kay sayop imong kwinta. Sunod nga pangutana. Dili na tulugson kay dili man Sayo sa pa dili yung man tigbakay, no? Dili discussion na sige. Sunod nga So uyon pangutana. uyon ka nga makwenta gidi ay 666 pero matod pa nimo sayop na nga makwenta mo. Uyon ka na. Uyon o dili? Dili makwinta kay sayop imong kwintada. Kay kung sayop imong kwintada, dili lang ngay tuwan kay nagpamatuod din kag sayop. Oy, sayop imong kwintada 1 minute ka tubag. Ha? Ang minus, ang role sa Roman numerals kung nagka-tungtong mo elementary, ang nagunang gamay minusan sa nagunang dako inyo gi-plus mantanan. Next question. Okay. O na nga, sayop ang Okay. role. So next Bagsak sa math. next question o katapusan nga pangutana kay wa na oras katapusan nga pangutana. Next question. Next question. Dili ka mo dawat nga ang ilis ni Jesucristo din ni sayuta makwenta na ko siksik dili ka mo dawat kay makwenta o di ka mo dawat bisag makwenta tubag kategori Di ka. ko mo dawat Katapusan kay pang sayop tana. imong kwinta. 1 minute Ganiha na naman tubag. na. Sayop ko mo, di ko mo dawat kay sayop Okay na. imong kwinta. O saon man nato pag magkwintahay tag sayop ini. Next question. Wala na, humana ang oras. Oy. Sige, ato ta sa rebuttal. So 5 minutes negative sa habig sa negative side ang iyahang rebuttal conclusion may kalabutan sa ilahang nga gidiskusyonan. Okay, salamat kay tinawad nga moderator. Salamat sab kayo sa atong pinanggang katbang ug sa mga naminaw karon sa programang Prodeo at Ecclesia dira sa DXPR. Kutog sa mga hagdanan nga sakaan karon sa atong pagpanaguban. Mayong hapon natong tanan mga igsoon.
Milutaw gyud ang kamatuoran karong tuha mga pinanggang tigpaminaw kay nahutdan sa pangatarungan ng atong pinangga daw nalanag kini og nalkutaw sa sigas sa kamatuoran. Kumikan kay ang ilang dokumento na may gaingon god nga kini di ang composition nga gi-compute kining vicarious filidae nga naa matod pa sa Tiara Santo Papa una nang giangkon sa magsusuwat sa Seventh-day Adventist Leroy Fromm, a Seventh-day Adventist minister niadtong 1948 nga nagkanayon. Kining maong dokumento forged. Pwede ning kasuhan gani sila o kaso ngano man forgery nilang gihimo paghimog dokumento, pero sa may giingon delivery maayo ni kay miangko na lang nga miingon nga there is therefore no one shall warn the papal succession of papal pontiffs nga sa ato pa di ay ilan ang gisulti nga kining sayop ang ilang pagkwintada sa vicarious filidae o kung sayop iya pag yun pamatud anong ta nga naa daw munang di tamuyon kay sayop iyang pamatud kwintada parang sa Roman numerals. Kung may yun nga grade 4 una ang bagis aya ang 5, pero kung sila'y mabasahon mag grade 5 mag grade 6 na ka wa pa kay grade 5 kay gi-plus man nilang tanan. Pero kung atong tugutan sa way pag-uyon makit-an karon sa screen kinsa bagyo di ay kining 666 kumikan kay sa pagtuon sa Biblia do na may preterism o do na po'y futurism. Ang futurism ay nagsulti di ay nga dunay mini nga magtutudlo sumala silang basahon o kanang naang kwintada nasa screen karon si Ellen G. White makumpwit sa nato nga 666 di ay mga igsoon na di ay diha vicarious filidae ila kunong gi-compute 666 tugutan na nato sa way pag-uyon. Pero ang kamatuoran sad ang ilahang founder nga 666 man sa di ay si Ellen G. White mao di ay gaingon ang libro Ulipon ni Satanas atong balikon pagbasa nga nagkanayon diri sa naglakaw ba ni Jesus. Kita reperado sa mga Seventh-day Adventist mahimong aktibo sa mga sakop sa kampo ni Satanas. Unya na aman sa diri silang basahon pagayud-yuron sa impierno. Naasad silang basahon mga igsoon. Unya napay dokumento diri nga atong gihuptan nga kining 666 di ay imbintura ni nila. Vicar of the Son of God ang meaning ini. Pero ang tinuod nga titulo Santo Papa, Vicar of Christ. Di ba na hitting na target? Pero maayo na lang ang miangko ng atong pinangga kaganiya nga si San Pedro dili di ay 666. Kay dili ma di ay si San Pedro 666 sa screen kinsa may mabasa diha. Tanawan ninyo mga tigpaminaw. Vicarious filidae unta. Pero kung nato i-compute sa Ellen G. White, nagpasimuno na ipagkwinta sa 666 Santo Papa, nabitik silang kaugalingong pangatarungan, kumikan kay si Ellen G. White, 666 sa diay ko niyang ngalan, kayang naa sa pinadayag, ngalan man ug dili man titulo. Ngalan sa tao may naa dito. Pinadayag naman diha. Count the number of the best. It is the number of man sa iyang ngalan. Pero ang ilang pintada ang titulo Santo Papa sayop nga titulo. Sayop nga titulo. Koy sayop nga nahimo ng timekeeper atong pinangga. Atong balikon kung doon na may sakit nga atong naluwatan sama sa usa ka samad. Kung ang samad imo nang butangag bitadain imo nang tambalan hapdos og sakit yun na. Pero luyo anang tanan dunay pagkaalim. Okay. Busa mga igsoon, salamat og maayong udto natong tanan. Wa